to buy this one. PP. What's up, Darb? What's up for today? So, mabisi kami og lukat og ticket. So, palantaw mo sa place. Yan. That's my tita. Lukat namin og ticket. Kaya muli na ko sa Pilipinas. Very zone. Grabe ka, very zone. So, muna lang ticketing area dari. Sumasen. Sumasen. With my cousin also. Kawaii. So, yeah, you're so kawaii. Because Japanese is kawaii is guwapa. Alright! Namin dali sa kananan, sa Yakiniko. Then, nag-order kami na different kind of food. Pero maragid gihapon, magsugba-sugba lang niya. Tapos, i-open sesame ni siya ang yaniri. Karon is medyo mingaw pa kay wala pa man kayo tao. Kita natin ang mga pagkaon niya. Ay gutom na sab ko, nalipong na sab ko gamay. So nag-order namin og kuan. Grabe ka kuan sila mag-take ng order kay mo. Ano to ba? Dessert what? Dessert. So, dessert. This is my dessert. I think this one. I just order a dessert, you know. And then, with my tita and cousin. Ang isa ka anak ko cousin. Akong isa ka cousin kaya wala man yung uban. And, na-serve na among salad. This is the salad that we got. Then, we have kimchi. And, sauce para sa among kiniko niya. Then, open na siya. Charan! Then, nag-struggle sila o set up sa tablet kay mag-live daw sila sa Facebook. Modern days. Kinahanglan dyan mag-live, kinahanglan mag-picture, bagmangahon. Nilaman na tayo ng modernization. Mag-Zelda. Yeah, this is my food. Yeah. And then, kaserve lang ng cha. They're used to serve cha. Mamagod ilang culture diri. Sagaran dyan mga restaurant nila is mag-serve sila og cha. Then, cola. Pero, talagsara ka may na mag-cola. So, may isa ka fact. Sa ako is, Don't do that. dili kay kuminom mag-cola. Sprite yun ko. Stinky. I don't know kung mainom ka ni. Depende. Itadakimasu! Open na among kalan. Kalan gani. Open na. So, mo ni among isugba. It's I think it's pork. Then, mga cabbages. Then, sugba siya diha. Yes, sugba. Pero po ko naka-experience in it. Honestly speaking, because so, nag-serve na po sila ang soup. Pero, makaon ko ani kay lamig man gud. So, that's bibimbap sa Korean food, I think. Yes, sa Korean. Yeah, sa Korean food. So, muna ito suba-suba. Taran! Suba-suba. Kabiti takalan. Kalan gani. At hindi ko na malayan na napapagod na pala siya. Kaya ang itim-itim niya na. Pagod na siya, maghintay sa'yo na kunin mo siya dun sa loob. Yeah, meron lang talaga yung mga bagay-bagay sa buhay na joke ra. Masuuso po mong hugot-hugot. Kaon-takaon. Ginhawa. Sorry. Ginhawa sa kadali. Kaya mo rin kahangat. Yeah. Para aerial view. Kaya kumanamig kaon. Tara!
Kaway-kaway. Ang mga kaway. So, tawagon na ako ang dessert. Hantos lokon tayo siya ha. Kaysa ha. Nitingog na. So, taon-taon. Naimodool na karon. Naimodool karon dire. Wala tan sa nato. Dessert to. Pag magstorya sab sila dire, imbis dessert lang gani, butang lago. So, ang problema nila. Para sa stab, gusto po. Ha? Pwede din na. Yan sila magstorya. Butang ng lago sa katapusan, pero dili tanan nga word. O dili pod tanan Japanese is murag magbutang sila og o sa katapusan, pero majority sa ila is naiod butang nga stupo, desserto. Bulatan sa katang chuk badi chuk dessert. O ako sa ning hipuson kay para na space akong dessert. Kay para natay picture on nga pang Instagram. Instagram is live. So kung sabaw di na siya lami kay kuha na siya bugnaw. Kay naay something akong ngipon. Ang karne na milit. So magtutpix ako para magkahunat kog kaon sa akong panglas na pagkaon karon adlaw. Diri saya kini ko. Oh, chuk bade. Chuk. Dessert. Taran. Chirin. Take a closer look. Aerial view sa ako dessert. So ato i-explain ang ato dessert karon for today atong dessert. So, na siya garnish na something na menthol. Then, mara siya di-roll na chocolate. Then, na siya cherry. Then, lamay na cherry dala. Then, na siya whipped cream. So, na siya then, na siya something sami. Na siya yeah. Atong i-document ang atong first na sa lasa sa ice cream. Baris ice cream. Then, What's your reaction? na siya way. How does it taste? Di pa nga nakanguya or iuwi ah. Ice cream siya gihapon, pero lami siya. Yeah. Yogurt ice cream day siya. Medyo, sige rakan. Antos brad. Antos sa kante. Ang iyang lasa is Ice cream. Itadakimasu. lami siya dyan, pero hindi na ako trip. Ang nasa sa ilalom sa ice cream gani. Sige kanera ka na akong kaunon. Manamit kaon, mang-exit nami kay mga to kami sa mong next destination. O diri sa Tatita is nasilay waiting area diri. Yan. Kana sila mga nang lingkod is naghulat na sila nga nay matapos nga mukaon. So napot sila diri is maglista-lista sab sila diri like that. Oo, maglista ka. So luckily na mo gay na kay sayo kami. So wala kami naglista. Kay mingaw pa man ang yakini ko. Yeah. Believe ko sa kong cousin. Kaya siya kwarta. Siya nang libre sa among lunch. Karang kaadlaw. Kanimochi. Yes. Lalo na sa sakyanan. So mag-travel na sab kami. So ako is malipong jud ko ini magbiyahe. So nakoy Wala, yung lipstick lang na parang may Bix. lip gloss. Mag-hit sa ko Give me money. Yeah.
Sea. Na dire nag-shoot yung Legend of the Blue Sea. Murag Pacific Ocean na siya diha. Dapita. Nasulay sample sa orange sub so atong tilawan. Amal. Amal. So mao ni among gipalit ang buongon o orange. So mo lang may mga among gi-stop over diri nga side. So nan mi sa Asa nga side? sa dalan. Lantawa ang side. Mauna nga side. Lego. And then we're here at AZ. It's AZ, you know. A to Z. Shout out nga pala kay A to Z, si Atos Bakulod. Mo ni imong store tot AZ. From E to Z, murag Amazon. From A to Z, Amazon. Na siya yung mga section na playground, na ay fast food, na ay gardening, na ay carpet, og napa na og kato dito adapita is part pa ng AZ. And we're here sa sulod na sa AZ. Then nagpalit mi og hipon para sigang daw. Og yung price is kana siya pabasarakan kung unsay pasabutan na, kung nakasabot ka di wow. Ang ka-wide sa store, pwede ka magsuri-suri diri nga from A to Z. Pero nami diri sa gulay section o na meat section, pero nanapod mi sa it's vegetable section, vegetable section. And I have a talong. I have a talong. Oh my god, it's so long, talong. It's very talong. And I think I have to buy this one, PPAP. No costume ni PPAP available here. So atong lang taon kung pila ang price. My god, kamahal. It's 15,000 kapit, 15,610. So nani siya sa mga 6,000 siguro ni. Mga nani sa 6,000 pesos. PPAP. Right. Nawala sila. Nawala sila sa akong panglantaw. Naglibot-libot na ko. Oh my god. Where are they? So mugawas na lang ko sa parking lot karon kay wala jud sila. Gainan ako naglibot-libot diri. Yeah. And yes, wala dun sila. So okay, dako siya, maglibot-libot ra ko, may pag maghulat ra ko sa parking lot. Murag mo jud ang right thing to do for now. Alright, na nako sa gawas diri. And you know, murag sure ko morning nga car, pero ako kami mara sa plate number, pero murag morning nga car kay murag di ko sure asa sila. Baktas ko pa uli. Tiwala lang, positive think lang. You're old enough, you know, there's a lot of way. First, I have to balik-balik there, or I have to wait there. Here. It is not good, you know. I lost them. Where are they? One eternity later. Yeah. I saw them. Right there. Right there.
I saw them. Ha! Ha! I saw them. Ah. We are reunited again. Ha! Ha! Reunion. Ipakita mo Yeah, hey! Hey! And then since nagpalit mi og isda or na yung mga perishable na mga goods, ilang ice there is libre. Amazing! Pwede ka magkabo, daghan kay ice. Oh! Iti wow! Amazing! Free ilang ice. Oh! Sugoy! Kung sasab sa ila ang magmask dire nga side, magmask sab ko. You're so diligent when it comes to taking a video. Ouch. Langya. Uy, sa baba, di na sa mata. Alright, mas ang lang din. Dahil alright. Siya. Yan. Mura na akong nagtrabaho sa ospital. Na may diri sa Yamada kay magpalit ko og mouse sa laptop. Yeah, Pinaka-mouse na mouse. mouse. So nagbayad kami na ako ikuan. Ano siya atong gipalit dat? Headset ako. Headset, then mouse and mouse pad, then Lens screen. lens cleaner. Yeah. Welcome to the end of Vlog Talk. So, naabot na kami. Then, mo lang to for today na adventure. So, magkuha na to sa mga gamit or mga food na mong gipalit. Alright! Narami. Na ako sa tawag ini. Naghigda na ako kay tulgo na ako kay pila na pud cars akong tulog gaina pero gusto ko mo uban sa ilang lag sumuto ng lag na nga on og naabot dito sa medyo layo-layo nga side. So mao lang to sa pagkaron og siyo og mapuhon. Shing!